Parking garage sa Lapu-Lapu City Hall na baog human mibunog ang kusog nga uwan kagabi. Mugna kini sa localized thunderstorms base sa Pag-asa Visayas. Ang report ni Loam Merondina. Sa kakusog sa bunok sa uwan kagabi, nabaog ang luyong bahin sa parking garage sa Lapu-Lapu City Hall. Sa pito ka mga pribadong sakyanan nga nagparking niadtong higayuna, usa lang ang nadanyos. Kaniyang buntag, gipakordo na sa taga City Engineer's Office ang parking garage samtang nagpahigayon og pakisusi. Since wala pa na gi-turn over sa contractor, ang liability alamar is the contractor. Iyahan na mo nang gusto jud ko nga dunay thorough investigation sa maong pagtrabaho ana. Matod ni City Engineer Perla Amar na pondo ang tanang tubig sa parapet nga unta wa man kini gidisenyo aron sa pagsawd sa tubig. Sa kabugat sa napundong tubig uwan, wala nakapugong ang istruktura. Actually, sige naman jud kanang inform ani kanang paymangno sa contractor nga ipa-correct lagi kay ang slope lagi ba ni murag niyok po ang kanang roofing. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa Florane Construction and Supply, panmibalibad kini pagluwat og pamahayag at ubangan sa kamera. 3.8 million pesos ang gigahin sa lokal nga hagamhanan alang sa pagpabarog sa naasoing parking garage ug sa pagbutang og pavers sa parking area. Ang naasoing proyekto wala pa ma-turnover ngadto sa LGU. Kuani mo? Total demolish na ako naan kay dili na ko gusto na nga ipabarog na toan. Kay na-stress naman na ang mga members sa ato ang structurean. So, dili na ako mukha na nga gamito na siya ubalik. Gawa sa pagkaguba sa parking garage sa Lapu-Lapu City Hall, nakasinati usab og mga pagbaha ang nagkadiyang bahin sa dakbayan. Sa video nga kuha ni Albert Catampo kagabi, makita ang pagsanap sa tubig baha sa main road sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Kay naabdan pa hangtod sa buntag ang pagbaha, nakasinati og kahuot sa dagan sa trapiko ang mga sakyanan nga misubay sa Barangay Basak. Matod sa Pag-asa, alas 10:24 kagabi, miluwat sila og thunderstorm advisory nga nakaapekto sa Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Sulod lang sa usa ka oras ug 15 minutos nga way huno nga pag-uwan kagabi, nakatala ang Pag-asa Mactan Station og 45.2 mm o 217,000 ka mga baril sa tubig per square kilometer. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.